Ug pa, salamat di ay sa imuhang kaayo sa amua. Ang hinaot mi nga malipay ka sa amuang gamay nga pasorpresa. I hope you enjoy today. Even nga wala mi diha nga makauban ninyo. Ay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Sir, maingod to. Ngayon to ko no. Fernando. Tagusi. Tagusi. Oo. Nag-order kag Biblia. Bible. Ha? Bible. Order ba ka kuno sa Biblia kanan? Nag-order kag Bible, sir? Biblia. Opo. Dua ka karton. Kanang King James. Order ba ka kanan? King James ba na? Oo. Order nyo. Oh, nadala na mo, sir. Deliver na mo. Dua ka karton. Opo. Order nyo. Dua ka karton. Karton. Karton man. Dua ka karton nga Biblia, bali 20 ka buok ni siya. 20 ka buok. Sila? 20 ka buok. What time? Ako sa malako. Ay, isa lang mo order? Dua ka karton, bali 20,000. Pwede ka na alawitor ka. 20 mil na bayaran mo kuno 20 mil. 20,000. 20 mil. Kaya. Pila mong order na? Pila ka buok mong order? Isa lang ka buok. Na dua ka karton ni aon 20 ka buok. Na, saan niya tagan sa? Nya bayaranan. Kada siya magbayad. Sinun na ni mo ron sir. Oh, ma'am, kay karon man jud pa-deliver. Sinulan aron. 20 mil ni bayaranan. Hindi na makaya kaya. Kan? Hindi ito. Pwede na to tanawon. Marople naman po. Sige lang mao na guro yan. Tanaw na to na boss. Tanaw na to. Tanaw na to. Ay. Ato. Kay base yun yung scam ni noon din na. Tanaw na to. Na diri sir sa sakinan. O tanaw na to ha. Di ako nag-iisa, kayo'y kasama ko. Kahit may pagsubok pa at minsan may bagyo, laging pasasalamat ko sa Diyos na nabuo hanggang sa ngayon. Surprise! Happy birthday! Sasabot. Happy birthday, sir! Tinawar ba yun? Joke lang to, prank lang ha. So, nakay bouquet. Dawata. Bye-bye. Oh. Mana tinon nga deliver. Bible. Mo gid yang kuan. Oh, napagid sir. Wow, daghan na. Yung Otto, og happy 73rd birthday. Madungog bini mo, sir? Oh, sir, kabalo kag kinsay gahatag nimo ani. Si mga bata. So na sila'y mensahe, pero usan ako basahon kantahan sa kanang happy birthday. Ang antata. Happy birthday to you. Kanta mo. Happy birthday to Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. happy. Make a wish, sir, and blow your candle. Oh. Yay! Happy birthday! Dol-dol na sir gamay. Wala sila yung message, sir. Yung message imuhang anak. Isa nga anak kaha ni mo ang naghatag ani. So ana siya, sir. May solo kabukit to. Ana siya. First of all, I would like to greet my beloved father nga pinakabutan sa tanan. O happy 73rd birthday pa. Wish na mo nimo
hatagan pa kanigad og taas nga kinabuhi og maayong panglawas. Ug pa, salamat di ay sa imuhang kaayo sa amua. Manghinaot mi nga malipay ka sa amuang gamay nga pasorpresa. I hope you enjoy today. Even nga wala mi diha nga makauban ninyo. Mingaw na kaayo mi sa inyuhan ni Mama. Og soon, hapit na mi manguli. Og salamat di ay nga ikaw ang amuang papa og ni Mama. I love you so much sa inyuhang buha. Og happy birthday again. And God bless. I love you and I miss you so much. Og happy birthday po di ay kay kay Kyle Francis Tagosi. Ay, apo. Adungan sila. I love you kakang namo og I miss you. Yours, Malin Bangi, Kim from Jeddah. Yun. Ang akong wish nga, si Papa tagaan pagtaas sa kabuhi. Nautong nga, dili siya, sige, atakihon siyang hubak. Ito lang? Wish ni mo, sir. Para gyapon tagan sa kumayo nga panglawas ay di na magkasakit. Unsa tagaan siya taas nga kinabuhi na panglawas lang mo na. Okay. Kay sa mga aksidente. Happy birthday, Lo. Unta, tagaan pa ka sa Ginoo, taas ng kinabuhi. O unta nga, manipayon ka sa imong birthday karon. Happy birthday. I love you. Happy birthday, Lon. Tatagaan ka ni Lord o kandagang pagkatuigan o kaning kuan, tagaan pa. Ay, ha? Sa man imuhang mensahe sa imuhang pamilya, labi na itong imong mga anak nasa layo. Salamat ko sa anak ni Malayan kay Banji kay ilang pong ate man ilang pong tagaan o benepisyo sa akong kinabuhi. Matagtuig ilang pong tagaan o kaayuhan sa akong kinabuhi. Ako kayo pong pagpasalamat sa akong mga anak. Tuwa dito sa abroad. Huwag ako lang din ako, di kaya mo. Tungkol nila. Tanay mga anak. Ako nila pasagdi. Salamatan dyan ako. Dako. Dili lang kaila. Pero sa Jin. Kaya mo may nagdumala dere. Wala akong dako kaya nga. Kibate ko kalipay nga na yung ani ang bilang gibuhat sa kuha. Ako kabaluan surprise na manday ko Bible nga ilang ganda. Mo to na libo ko ganya nga 20 milang ang bayad. Mo nang muraga pakulba lang to ba? Pakulba. Mana order mo na akong pangandan. May Bible nga bago. So salamat na ilag yung ito man ang ako request. Ato lang? Ako lang. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit waison. Ang Bigos Flower Shop lang doola